Gisuspenso og 3 ka bulan nga walay sweldo ang 5 ka konsehal sa Alegria, usa ka lungsod sa habagatang bahin sa Sugbo tungod sa dili pag-atender sa mga sesyon gikan pa niadtong tuig 2013. Sila Imelita Gisadio, Nemia Alosilio, Alejandro Villaneza, Maria Leticia Donaire ug Diosdado Lirio na pamatud ang guilty of grave dereliction of duty matud pa sa Cebu Provincial Board's Committee on Complaints and Investigation. Apan matod ni Gisadio, kinsa kanhi mayor sa Alegria, na mo-file sila og motion for reconsideration sa kasamtangan, wala pa nila nadawat ang kopya sa maong desisyon. Ang maong reklamo batok sa 5 ka konsehal gi-file ni Vice Mayor Marshall Rodriguez niadto pang Abril 2014.